Dili lang pagkamamugnaon og kakugihan ang gipakita sa mga magtutudlo og mga ginikanan sa Puerto Billion National High School kon PNHS, apan ilang gipakita usab ang ilang pagkatalented. Gawas nga sila ang nakadaog sa district level sa Sugbusog sa eskwelahan sa Quinto Distrito, wala usab sila magpalupig sa talento kay sama sa dakbayan sa Karkar, ang Puerto Billion National High School aduna usab gihimo nga jingle o kanta nga sugbusog sa eskwelahan. Gawas ni ana, ang mga maestra og maestro mismo maoy mikanta og misayaw ni ini. Disyembre 4, Sabado, giduaw ni Gobernador Gwen Garcia, inubanan nila ni 5th District Representative Congressman Duke Frasco, Board Member Red Duterte ug Mike Villamor ang kinatapusan nga district winner sa sugbusog sa eskwelahan sa ikalima nga distrito nga mao ang PNHS didto sa lungsod sa Tudela. Gisugat ang mga opisyales og usa ka mainiton nga pag-abi-abi sa mga magtutudlo. Usa na ni ini ang senior high school teacher nga si Michael Donaire. Nga gikanta gyud niya ang iyang original composition nga ang title Estudyante Sugbuanong Luwas ug Himsog. Magsugbusog, sugbusog sa eskwelahan, kasigunta ang atong kabataan. Preskong gulay atong maangkon, igong resistensya sa lawas maangkon. Gidaig og na-impress usab si Garcia sa ilang Sugbusog Garden nga kompleto gyud sa mga utanon, gani ng harvest sila. It's all there. You really considered every tiny detail. Basta lang pagka-creative, innovative, ug labaw sa tanan, you make me proud to be a Cebuano. Namingwit o nang harvest usab og tilapia si Garcia sa ilang dako nga aquaponics. Dili lang tilapia ang makita didto, apan ang azolla plant nga maoy naghatag og oxygen sa mga isda ug mahimo usab kini gamiton isip feeds o pagkaon sa binuhing Bisayang manok. Sa kadaghan sa upo, kalabasa ug cucumber, nakagama sila og value-added products o produkto nga ginama gikan sa ilang mga abot sa ilang garden. Sama sa kalabasa cake, kalabasa pastillas, pickled cucumber, upo jam, lemongrass juice, kamote tops juice, lofa, ug aduna pa gyud sila'y organic candle nga gi-combine ang oregano oil ug coconut oil gamiton isip pamatay sa lamok. Kanang baygon nga mga katol o kana mo'y gamiton. Organic. Kani nga organic nga oregano. Kining tanan available ug mahimo nga paliton sa ilang gamay nga tindahan nga gitawag og tindahan sa PNHS. Matod ni Michael Donaire nga nanginahanglan sila og usa ka building aron makasustenir sila sa pagpadayon og himo og mga maanindot nga produkto. Nihangyo minigov nga manginahanglan mi og one building nga duha ka room intended for our baking station and at the same time kitchen para sa among cookery tungod kay ang among strand is bread and pastry production, cookery and food and beverage services. So the other room, at least ang application sa mga bata during the immersion, tuwa sila sa mini restaurant o gamay ng minibar. Maayo kay nagkinahanglan din mo. Nagkinahanglan mo? Kaya, unsa may buhaton nato na nagkinahanglan mo? Ha? Ang kinahanglan, patagan. Diba? Diba? It is better to give than to receive. Busa, agig, premium ninyo as 5th district winner, winning over 262 schools. Grabe. Tuguti nga ang provincial government maoy makapahimo sa maong building. Di na ginamawa. Nalikamutan nga madali-dali ginaghimo. Kaya bisa man lang ubi mahuman, kanang masugdan na, nga wa pay mayo. Samtang si Congressman Duke Frasco mitunol usab og salapi nga nagkantidad og 150,000 pesos. 100,000 pesos alang sa DepEd Tudela District ug dugang 50,000 alang sa PNHS. Agila na namong pasalamat kaninyo no sa inyong paningkamot o paninguha. Hinaot unta sa katong 100,000 ma-share sa ato ang PTA
sa ato mga eskwelahan. I think gamit kay na sa inyo ang pagpalit niya sa mga papel baron or naamoy na kinanglan o printers para sa padayon sa pagtudlo sa ato ang mga kabatan-unan. No? Sa iyang bahin mato ni Bukal Red Duterte, walay makalupig ug makapildi sa Sugbusog Garden sa PNHS. Gani nang hinaot siya nga ang PNHS mao'y mahimo nga kampiyon sa provincial level. Akong bubot kung dili ma-champion na Portugalio. Oo. So, mo ni no, dinhi mo makita kung unsa ka creative o kapugihan ang mga magtutudlo ng taga-isla sa Camotes. Dili po ninyo makita no kung unsa pod ang grabe sa suporta gikan sa barangay o sa mga lumulupyo diri sa barangay Portobello para gyud makamog na og ani kag grabe kanindot gyud. Kung tinaot no, may this serve as an example to all schools no na what teamwork and unity can do. Nakadawat usab ang maong eskwelahan ug usa ka unit nga water irrigation pump nga nagkantidad og kapin usa ka gatos ka libo, vegetable seeds, limoncito seedlings ug 1-month supply nga vitamins alang sa tanang magtutudlo sa PNHS. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.